Gi-isolate na karon ang tibok headquarters sa Mandaue City Police Office aron na paglikay nga masundan og kagaw sa COVID-19. Ang report ni Nico Serino. Restricted karon ang access sa tibok Mandaue City Police Office headquarters. Nagpasabot, di sila modawat og mga bisita, labi na mga outsiders. Gani bisan ang mga pulis nga nadestino sa ubang istasyonan og lower units, dili sabuna palahuson sa MCPO. Ang maong lakang gihimo aron paglikay nga masudlan og kaso sa COVID-19 ang kampo. Pasabot ni Police Major Mercy Villaro, importante ang mga tahas sa matag usa sulod sa headquarters maong kinahanglan nga masiguro nga libre sa sakit. Even sa among mga kauban na mga kapulisan from lower unit, dili gihapon namo sad siya pa usa pasudlon sa amuang headquarters. So ang ato ang communication is kuha na lang yun ta electronic or kuha na lang yun through messenger, Viber, telephone, radio. Ang ubang personnel giingong adto na sab mga tulog aron makalikay sa exposure. Paglikay lang sad pod nga ma-infected ang ato ang mga taga-headquarters kay naasad po sa headquarters ang ato ang naa diha ang planning, naa din ang mga distribution of logistical, naasad po din ang ato ang mga kuan sa ato ang compliances. Kahinumduman, una nang na-lockdown ang Upaw Police Station gumikan sa positibong kaso sa COVID-19. Tulo ka mga pulis, lakip na ang tulusab ka PUPCs o Persons Under Police Custody ang nagpositibo. Naatiman na hinuon ang ilang kondisyon ug nabalhin sa isolation center. Nakapiyansa na ang usa ka PUPC samtang ang duha nakomit na sa Mandaue City Jail. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.